Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Pinangga nimo ka ng pobre nimong anak, dili ba? Why not set a wedding for them? Oh no. No, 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 no. Dili ka na mahimo. Why not? Pugnan nimo ang imong anak nga maminyo. Happily? Dili mahimong maminyo siya. Niya ang babayana? Ano man? Ikaw ba'y mamili og babae para niya? No. Then why? Niya na ka ng babayana. Dili ko mosugot ka maminyo siya. Not now. Gusto ko pang makauban og dugay dinhi mismo sa kumpanimay si Piolo. Karon pa lang ko makasugod sa paghatag niya. Sa tarang kaharuhay, ganahatag ko na nimo. Nagdako kang haruhay. So no, dili ko mosugot ka maminyo siya sa'yo. Well, wa kay mahimo. Kay mabdos na tong babayhana. Sa? Mamahimo ka na unyang apuhan, daddy. Damn it. No! Oh, yes, daddy. Yes. Oh, ayaw na pagbiya. Wa pa kita mahuman, Paulo. Tuganin ako, diin mo makita ka ng bayhana. You planned all of this, Paulo. Damn it. Damn it! Sinis! Sinisahin ka! Sinis! Mingaw na ba yung kayo ko nimo? Miss. Ayaw lang pagsigig ako sa ako, miss. Nga naman? Gilo kayong imong kamot. Bisan asa ra mo abot. Mao ba na imong ganahan, dili ba? Nya nahibaw kag asa ang paborito na kong kuptan, ha? Di Ay, ano? Uy! Ayaw lang. Dili nakapakupot na ko, ano? Nga naman? Paborito ba na nako ay? Ug mao sa nay paborito nimong akong kuptan sa una. Mingaw, nakayo ko nimo pa. Pakuptan ako balik, ano? Ayaw lang lagi. Ay! Hala! Dagan lagi ka! Ano ba? Ikaw, ha? Ganahan dyan ka ng gukod-gukuron ta ka, ha? Ha? Ay! Triling? Lagi-lagi, ganahan ka ng triling na kayo ng gukod-gukod ba? Ganahan ko nga magpagukod. Oo. Nimo? O gani, unsa man di ay? May lain pa ba di di ay? Ako ra gyud na ba? O lagi ko mahinom doon. Kagi amnesia gani ka. Hello. Alit na ba? Ano pa sigig dagan-dagan? Kaapoy na baya kaayo ko. Syudad pa baya ko gikan. Dili kay gikapoy na ko gigutom pakit ko. Gigotom ka? O, kaon. Ang sabi akong kanon, ay pagkaon din ni. Oy, dili kong snacks ha, dili ng snacks. Kanang tinuod yun nga kaon ang ako. Kaon mao na, tana. Nga tutas kusina. Tana? Alin na dire. Ay, duol ako. Uy, ang tao niya, dili ko ni mukuptan sa kamot. Sweet ba yakay ka na ako sa una? Ay, na ba? Sweet ko nimo? Super! Love kay ko nimo. Og thoughtful kayo ka. Bisan unsa ra imong ihatag nako. Kung mahimo pag ihatag nimo nako ang tibuok kalibutan, imo na ka nagibuhat. Ingon ko nimo anak ka love. Tinuod? Ganye. Di lagi na ako ma-feel. Hala ha? Balik-balik ta ini. Gani siya gani ka. Kalimot ka hasta sa imong feelings. Pero, pahinumduman ta ka. Alitari. Ay. Napalingkod ko ngayon mo kong gibitad.
mukaon man ka. Ay, tiyak ka lang. Ayaw na Yay. pagbarog. Oh. Misaba ka man ako. Maamsa ni paborito na tong posisyon sa una. Sitting position. Ha? Magsige ra taglingkod? Tapulan di ita? Dili, uy. Tapulan, good. Kakugihan ni mo, Stisam ko. Kugihan kay taan ng butang, Tiyag ka nimo akong liog. Piolo. Gikanon ko diha. Punta na ba? Gilo. Ayaw ba? Hunongin na lagi na. Naipao ko. Mani mong patyanan, ay. Gini. Hunongin na ba? Di ko magkantos ng gilok diha. Agay, ay! Manong gitukman man ko nimo! Ingon bitaw ko nga, hunongin na nag, di ko kantos. Ano away noon? Nahug na hinon ka. Agay, uy. Ay, ang kanahan. Kasakit sa kong batang! Wa pagyapon sila mo gawas gikan sa theater rumangtod karon. Day! Day! Unsa ilang gibuhat dito? Nagunsa sila? Nganong wa pagyapon sila mo gawas gikan didto, ha? Uy, hala ka, Day! Day! Aw, ma'am! Unsa? Hala, suko ka, ma'am? Ha? Oh, wa. Oh, uy, suko ka, ma'am. Ay, imo akong gisingkahan. Unya, gitagod-tagod, yun mo maayo ka ng mga utanon. Hala, Day, sinabaw man ang tao ng ato ang sagulan, ana. Dili man ginaling. Sorry nang Santa. Magpanit na lang kog lain nang. Day. Hehehe. Silos ka na. Unsa? Ay, bisan dili ka pa musulte. Pero maklaro ka isimuhang nawang og lihok nga nagsilos ka sa babae nga bag-o lamang ni abot og nagpailang uyab ni Dong Piolo. Wa no? We, Wa gani. Ngano magselos man ko nga dili man mi uyab. Estudyante lang nako si Piolo ng Santa. sure ka? Na sige, ikaw God. Ingon man ka. Tuon na lamang ako. Oh, Oy, nausalan mo karon. Mura magkaroon gilamian na de. oh, Hala, sakit ko no. Aguroy. Sana magkaigi sakitan aron. Hala, hain ba ron sila ba? Nga, madungog man ang tingog gikan din sa kusina. Ala, Ginoo ko. Saalan man ako giduot-duot ko no, Day. Hala, dali, Day. Atong tanahon ko na unsa ron sila. dili ko. Ha? Yula, dili ko no siya. Pero nag-una og lakaw. Ay, Day! Huwat ako, Day! Magpahipi lang ko din sa pultahan paingon sa komitor. Makita na nako sila din Shit! Gano. Naglingkod si Clover sa high chair. Ug naa si Piolo sa atubangan. Nagatalikod na to ang babae. Back view ray nakita. Unya, nagaluhod ang lalaki siyang atubangan. Klaro kayo nga nagaluhod siya. Bisan dili pa na to makita ang ihag nawong. Aguroy! Dili na pita, Hala, Day, gikuha ang kamot sa lalaki ug iyang gibutang sa iyahang sampot dapet. Mga bastos! Sumay, hinaya ka ng tingog ni mo. Badunggan ka nila, ma'am. Maputol ang ilang gibuhat. Angay lang nga maputol na ilang gibuhat. Kay dili na nila maangay ang buhaton din Kung gusto silang maghimo og milagro, ngano dili man sila silang kwarto? Aw, okay ra na dito sa kwarto? Sugot ra ka, ma'am. Dili. Ingon ka. Ningon biya ka. Ngano dili man sa kwarto buhaton. Uya, dili na ka musugot nga. Dito sila magahimo ni Ana. Kana iduot pa.
Hala! Hala, ma'am. Murag gilamian. Murag lami yun ang ilang ibuhat ni Piolo ba? Musulay niya ko ni Ana, oy! Dili na ni mahimo. Hoy! Ikaw ba? Ikaw ba? Ayaw sa puli ako ba na Pagsaba, ayaw pagsaba. Dili ka ba ikong magasaba-saba nga may gibuhat sila? Pero dili ka na husto ilang gibuhat. Uyab man ka na sila. Wala magabutan na nila kung silang buhaton. Ay! Hala, uy. Kamaayong mulian sa babae, oh. Dili ka na mahimo. Dili ko musugot. Nga nang dili makamusugag. Dili makakamu uyab. Ma'am, titsera manggugha ka ni Don Piolo. Unya, unsa man? Wala makakagusto niya. Wa. Ug maog manggani ka na, tan-aw na lamang og live show diha. Ayaw sila disturbo, ha? Isodan ako. Siyalan ko, no? Sige, isod. Sige. Pinahinaya lang kay... sakit. Sakit kay... ibila pa na ako ang akong paa. Sige. Magkasun ako. Mga bastos! Oh, Kung dili na gid mapugan, mahimo bag dili na ninyo din buhaton? Pamalin mo sa inyong kwarto, oy. Ug ayaw mo din ipaghimog milagro diin may makakita o makabati ninyo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!